Human sa madugoong pagpawomba sa Paris, France, giimplementar karon sa kapulisan ang red alert sa Metro Manila. Giimplementar usab sa Davao region ang heightened alert ug gipahugtan ang seguridad sa tibuok rehiyon. 129 ka mga tao ang namatay ug laing 300 kapin ang samaran sa sunod-sunod nga pagpangatake sa Paris ni adtong Biyernes. Si Davao City Police Office spokesperson Milgris Driz nagkanayon nga wala pa sila na monitor nga hulga sa mga teroristang grupo. Dugan niya nga ilang gipanghimusgan karon ang intelligence monitoring sa rehiyon. Alang sa dugang detalye ning balita, bisitaha ang www.censor.com.ph.